Nya unsa naman pud na? Order. Ay, order na pud ka no. Uy, sumot ko na gamay na ni. Gamay pitag pila man pud na. 300. Oh, gamay jud no. Unsa na pud ka niyang gi-order ba? Nagsabot na ba yata ha? Salamat na sa. Gamay naman ni. Mama nga na mama. Gamay bitaw. Dako magtulong. Dako. Mama gamay na daw mo. Salamat. Yan ako. Saan mag-order? Panagsa mo order. Ganda may kay order. Unsa na pud ka niyang order ba? Basta mo to. Uy. Dako pa jud kaayo. Sible kaayo 300. Ano na lang kata? Guwapo. Uy. No. Uy, sa man na sabon? Sabon sa plato? Shampoo na sa motor ba? Ahak sa motor na pud di ay na. Yan, padili ko kapuyan mo si Joy ba? Ay. Ayan, Ayaw. yabot tayo ng order. Ata try sa. Ah, katawa-katawa jud dong. Bumba na Joy guro, saan siya? Gamiton ko dahil na panligo sa mga iro. Ano ni pwede pang iro ba? Buti ka gamiton ako panligo sa mga iro. Agad. Patay na si Papa. Baju na. Kanya rabbit pod. Hmm. Pwede na ko kaso na maganda. Spray naman siya sa kuan. Napin mo ito sa si Mama. Yan na. 2 hours later. Order? Oo. Sige, reklamo. Oh, sige, reklamo na ko yung order. Yang ikaw. Duha ba? O sige, reklamo na ko yung order. Mama po na. Ikaw, na po na yung order. Ano sa bugana? Di reklamo na ko yung order. Ano sa buga? Ako, pag nako-order, apilan ka ikaw. Ano sa bugana? Yahoo, oy. Naway, nay kayo. Oy. Ginawa ko gardol. Wala yung pag-asaw. Wala yung pag-asaw. Dako, jukag tiyan. Awan. Awan yung mga katoto. Masih reklamong na ako yung order. Labong siya. Taon-taon na lumabot eh. Order naman. Madugay ba? Matrabaho ni Eugente. Alam mo na oh. Baliktad. Ano, Ngandoy. Hindi na kailangan mo. Nako na mo yung dada. Mama. Apply na lang kag J. Apply na lang kag JNT ba? Kay para wala yung deliver. Mga totoro. Ang sige reklamo, huwag na ko i-order. Ayan, order. Papa. Okay, bye.